Yeah, yeah. Whoa, Pamplona. Stand up. Kabataan-onan. Paminaw ta. Awin mi para nimo. Nico. Kabataan ong abogado nga misulod sa kalihokan sa pueblo. Imong gialsa ang tingog sa masa, dili mahadlok barog sa hustisya. Sa atong baryo nga simple ra sa una, karon lahi na tan-aw sa katawan. Imong gipaning kamotan adlaw-adlaw nga mulambog yud, dili ra saad. Nico Ramirez, ikaw ang among kusog, among garbo sa kabataan-onan. Woo, ikaw ang dalan, naguna sa among panlantaw. Pamplona, nagdanag, tungod sa imong panlimbasog. Nico, among leader, among paglao. Imong gipadayon ang lungsod sa pagugmad, proyekto sa kabataang mas klaro ang tumong dalan. Eskwelahan ug mga hapsay nga programa, aron nang isi sa tao mo tinaw gihapon sa merkado, sa kapilya, sa kanto. Imong paminawon bisan gamay rag tingog, dili lang sa pulong kundili sa buhat. Batan-ong pulit ko nga may tinuray kasing Nico Ramirez, ikaw ang among kusog, among garbo sa kabataan-onan. Woo, ikaw ang dalan, naguna sa among panlantaw. Pamplona, nagdanag, tungod sa imong panlimbasog. Nico, among leader, among paglaom. Maghiusat ta, hey! Kabataan-onan uban taniya, sa imong kuyog dili mi mahadlok, kay klaro na ang kaumaon nga atong